26 ka pamilya sa barangay Babag, Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nawad-an og mga panimay. Human miolbo ang sunog. Samtang usa ka 14 anyos nga tinun-an sa City Central School ang nadumbulan sa usa ka responding fire truck. Gipasalig sa Lapu-Lapu City nga ilang abagahon ang dugang mga gastuan sa ospital sa biktima. Ani ang report. Paspas nga gilamoy sa kayo, kining 8 ka mga panimay sa Sitio Radar, Barangay Babag, pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Sa usa sa mga kwarto sa panimay ni Diosdada Imbong, gikatahong nagsugod ang kayo. Pagtutok na ko, gipukaw na ko sa mga anak nga sunog. Diya man sila may tawang kwarto. Hinuon, human sa 20 minutos, nakontrolar radayon ang kayo o wa na makakatapa sa ubang mga panimay sa dapit. Sulod lang ning buwan sa Enero, kini na ang ikalimang nga insidente sa sunog nga natala sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Subay niini gitinguha karon sa Lapu-Lapu City Fire District nga mopahigayon og sub-sub nga fire safety inspection sa mga kabalayan lakip na sa mga establishmento. Ang Lapu-Lapu gikan manggod sa devastation sa Odette, ma'am. Niya mostly ato mga kabalayan o mga electricals na problema mga guba. So dapat na siguro nila mag-rewiring. Matod ni SFO1 Oy Ritueli Bagyo, fire investigator sa Lapu-Lapu City Fire District, nga duha ka mga anggulo karon ang ilang gisubay. Base lang ta sa witnesses nga responder o ang katugyod mismo nga nagtrabaho sa ilang balay. Doon na sila gitrabaho nga gamit ang welding machine. So initially, doon na tayo cause. It could be electrical ignition or caused by the welding slugs. Ang gym sa Barangay Babag ang nagsilbi karong evacuation center sa mga nasunugan diin may mga modular tents nga gimontar. Hinuon sukwahi sa kahimtang sa mga nasunugan sa Barangay Ibo, mas hamugaway ang ilang kahimtang kay gawas nga mas menos ang mga pamilyang apektado, wala usab maguba sa bagyong Odette ang ilang gym. Ganiha may mga kawani usab sa City Health Office ang misusi sa panglawas sa mga nasunugan. So far, walay nagkalibang. Wala po sila natagaan og tetanus toxoid injection. Pag-interview man ako karong buntag po ang mga nasunugan. Wala sila kanaingon nga na sila mga samad, natunok o dili parehas sa katong nahitabo sa ibo. Samtang usa ka 14 anyos nga tinun-an sa City Central School nga padung nauntang muuli sa ilang panimay gikan sa tunghaan na dumbulan sa responding fire truck. Ako remember na naglangka ko man, langka mata. Kalit lang ang movement sa bata padulong sa gawas sa kalsada. Padulong sulod sa kalsada. Diin mo atong fire truck. Naigo ang maong estudyante sa side mirror nga dunay metal. Kagabii na discharge na sa tambalanan ang maong tinun-an. Apan kaganiha, subli kining gibalik sa mga ginikanan sa hospital, human matod pa may gipangmuok pa kini. Amo lagi na ipacity scan para to make sure nga okay ra ba yung ulo ba kay mumo man siya atong pagkadlaw ningon man siya nga masakit akong ulo. Matod sa inahan, giabagaman sa Lapu-Lapu City Fire District ang mga gastuhan nila sa tambalanan kagabii. Apan dugang pinansyal na usabang ilang gikinahanglan aron mapaubos sa CT scan ang ilang anak. Sa text message nga gipada sa PIO sa Lapu-Lapu City, gipahibaw niini nga abagahon sa lokal nga kagamhanan ang dugang mga gastuhan sa hospital sa biktima, lakip na ang mga laboratories niini. Nakig-alayo na usab ang CSWD Lapu-Lapu City sa pamilya sa biktima. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.